Gisaulog sa atong simbahan ang unang Adbyento, unang Domingo sa Adbyento, first Sunday of Advent. O kini naghudyat, naghatag o timailhan nga hapit na gayud moabot ang pangilin sa pagkatao sa atong manunubos. Ang atong ebanghelyo karon mga kaigsuonan nga kinutlo gikan sa ebanghelyo San Marcos naghisgot mahitungod sa pahimangno o pahinumdom ni Jesus nga kita magbantay og dili mga tulog. So hinaut unta nga nagmata ta karon okay ang uban way tuog kay ang aftershocks gabi murag kutob alas 2, no? So okay ra pod kung matulog tingali basta kamo nay manubag sa Ginoo. Mga kaigsuonan, kabahin sa atong kultura nga mga Pilipino nga ingon pa sa mga nagtuon sa sociology nga kita mga Pilipino nakakuha niini nga kinaiya sa mga South Americans kining gitawag nga manana habit. Kining manana habit usa kini ka kinaiya ambot kong tinuod sa inyong kasinatian, certainly sa akong kasinatian naapod ko'y mga panahon nga aduna ko'y manana habit. Manana habit is the habit of putting things off until tomorrow. Kanang naa kay buhaton karon, maestra ko maghimo ng takog lesson plan pero murag lami man mag Facebook sa no, so ug manana napabitaw oras sa dili pa ang flag ceremony. Kung ako pari na ay misa na ko og mas Domingo, dili sa ako mag-prepare karong Biyernes akong sermon total na may Sabado sa gabi. Pag abot sa Sabado sa gabi, ang mata na lang kog kadlawon. Manana habit, putting things off until tomorrow or the following day or until the deadline. So adunay daghang mga Pilipino nga kanunay nagakraming mga estudyante ang project nagakraming dili buhaton hangtod nga naa na ang professor. Manana habit. Og ang lain nga pulong ani sa in English procrastination. Kanang dili sa nako trabahoon unya na. Ang mga mama usahay saputon sa ilang mga anak kay na ay trabahoon sa balay unya ra ang sugo sa mama na ay hugason na ay silhigon unya kung ingno na sa mama halapang hugas na nak moingon ang anak unya na kay nag-TikTok pa ko humanon sa ninako ning akong reel kay i-post na nako sa Facebook unya na kay nag-Mobile Legend pa ko unya ang akong mga kauban akong mga teammate nga tuas Taiwan o sa China, dili pwedeng akong biyaan. Manana habit. Kining pagpuspone sa mga butang sa atong kinabuhi, be it in our studies, be it in our work, ulog, we are not conscious and we are oblivious of what is going on. What masayod kay tulog man ta. Ang atong ebanghelyo mga kaigsuonan, naghisgot mahitungod sa hagit ni Jesus nga magmata kita o mamahimong mabinantayon, be watchful and be awake. Sa atong ebanghelyo, pwede nga basahon nato siya nga warning ni Jesus nga kita magmabinantayon tungod kay moabot ang higayon nga kita pagahukman sa atong labaw nga makagagahom. Apan usahay, murag dili kaayo tamutan-aw ni ana as something which is urgent. No? Tungod mo nang moingon nga, di sa musimba, kay bata pa ko. Apan, ang atong ebanghelyo makaigsunan, pwede po nga atong basahon, not as a warning for the impending judgment on the second coming, kundili, usa kini kapahimangno nga unta sa atong matag-adlaw nga kinabuhi
Mamahimo kitang mabinantayon, that we live in the present, that we engage in our life now, and be attentive to the moment at hand. Kanang usahay kanang mga overthinkers, kanang daghan kay hunahuna no pananglitan kagabi nag-overthink ko nga naman Miss third floor sa Orios paglinog wa ko kahibaw kung munaog ko umupabilin sa third floor kay nahadlok pod ko nga basig na ay tsunami. Layo ra man gud pod na sa istorya ng tsunami pero nag-overthink ko. Or munaog ba ko kay kung di munaog basig mahugno ang building. But akong nabantayan nga samtang nag-overthink ko, I was not able to engage in the present. Kaya nagsigi man kong hunahuna kung sa'y may tabo, mura hinuog na paralyze ko. Sometimes overthinkers do not live and do not engage in the present. Sama pod ni atong mga tao nga naghuna-huna sa mga niagi. Kana ganing maghuna-huna ta sa mga miaging mga kasaypanan o mga kasakit, that we don't live in the present but we are constantly going back in the past. Ang overthinkers unsay mahitabo sa future. Ang mga tao nga daling mag-guilty, they live in the past. Ang hagit sa tong ebanghelyo mga kaigsuunan, to live in the present. To be awake, magmabinantayon sa kasamtangan, not to live in the past. Kaya usahay kung we live in the past, we just constantly think about our failures, about the things that we did wrong sa atong professional life, sa trabaho, sa love life. Na ko estudyante ni ingon sa ako, Father, ang gugma, murag coke, Father. Usahay sakto, usahay zero. In town, they live in the past. So ang hagit sa atong atong ebanghelyo karon mga kaigsuonan is to be awake. Unsa ang nanghitabo sa atong mga kaugalingon. Ug alang kanako mao kini ang pinakaimportante ug pinakamakahuluganon nga kahulugan sa Adventus or Advent. Ang Advent gikan sa Latin nga pinulungan, Adventus, venire, no? Ang pag-abot, the arrival. Usahay ang atong tan-aw sa Advento, pag-abot ni Kristo adtong 2,000 years ago or pag-abot ni Kristo sa second coming. Apan usahay ang nato hatagi gibug-aton mao ang pag-abot ni Kristo sa matag adlaw sa atong kinabuhi. If you remember the gospel last Sunday, no? Ang ebanghelyo ni atong miaging Domingo niingon nga, whatsoever you do to the least of my brothers, you do it to me. Ang unsang gibuhat nimo sa akong pinakayano ug pinakaubos nga igsuon, and that happens every day. Ang Ginoo mo abot sa atong kinabuhi dinha sa pamayhon sa atong isigkatawo. Ang Ginoo mo abot sa matag adlaw kanato dinhi sa sakramento sa santos nga misa. Busa ang hagit sa atong ebanghelyo is not so much to be awake for some second coming or future. That is good. But sa akong pananaw, importante nga atong tan-awon usab nga sa matag adlaw ni abot ang Ginoo diha sa pamayhon sa panagway sa atong isigkatawo nga nanginahanglan sa atong gugma, pasaylo ug panabang. Ugalang kanako ni ining bahina nahimong adunay kalambigitan ang ebanghelyo sa atong kinabuhi. Tungod kay sa matag adlaw, sa matag takna, paggawas nato sa simbahan, adunay oportunidad nga atong tabangan ang atong isigkatawo. Adunay oportunidad nga atong buhion ang gugma sa Dios ug atong ipakita nga tinuod gayud ni abot si Kristo sa atong kinabuhi. Sa atong ebanghelyo niingon si San Marcos nga hinaut-unta nga mga sulugoon
Ilang buhaton ang ilang gimbuhaton. Ang hagit, alang kanato karon mga kaigsuunan, mao nga unta buhaton nato ang atong Kristiyanong gimbuhaton nga gisulti sa ebanghelyo ni atong miaging Domingo. Feed the hungry, give water to the thirsty, clothe the naked, visit the sick, visit those who are in prison. Tungod kay ang atong gibuhat alang sa atong isig katawo, mauusab ang atong higayon ug oportunidad nga atong mahibalag to encounter Christ every day. Not only in the church, in the sacrament, but especially in our day-to-day relationship with our brothers and sisters. Ugalang ka na ko mga kaigsunan, kung atong buhaton ang atong gimbuhaton, isip mga Kristiyano, pag-amuma sa mga nanginahanglan o pag-amuma, paghatag og pasaylo, pagkamanggihatagon, pagkamaluluyon, pagkamapasayloon. Once we do this, alang ka na ko, dili na ta kinahanglang muhulat og second coming so that we encounter Christ. Right here, right now, we can encounter Christ. Right here, right now, we can say, it is really Advent. God has come. O kung atong buhaton ang atong Kristiyanong responsibilidad, we can really say, Christmas has really happened in our midst. Nahimugso gyud ang Dios dinha sa among taliwala. Amen.